Kung imo yung sundon, ingon ka nga dapat sundon si Kristo, dapat wala ka nagpasakop sa Seventh-day Adventist. Dapat dito ka nagpasakop sa Judaism. Kato lang, salamat kayo, brother. Na-insecure lang ko ba kay ako julat ng gudri sa gawa. Ah, okay. Thank you kayo. Thank you kayo. Dili ba adlong ipapahuli man ron? Yes po, gikan pa po ko sa simbahan. Ah, mao ba? Ah, okay. Ah, sige lang, at least kung nang nag-study lang ba, kung ba, comparative study ba, at least nakakaon pud minimo, o niya, o ko niya, kami pud, ikaw pud, nakakaon pud ka sa amoa. Okay, sige sir, follow up ko. Karon kinaanong kita, dili lang po nato ikalain, no, nga lain mig sikta, lain po mong sikta. Pero tinuod nga katong ang akong mga ginikanan pag sa akong mga ginikanan is Catholic gyud. So, natawag gyud mi nga Catholic gyud po. Pero sa at the long run time na himo mi nga Seventh-day Adventist kay kumbaga lain-lain man gyud ka og pagtukid sa kamutuoran, di ba? So nahimo mi nga Seventh-day Adventist kay mabasa man gyud nato sa Bible nga seventh day of the week si Ginoong Hesus nagpahulay moadto sa sinagoga. Kanang sinagoga is simbahan sa adlaw ipapahulay. So nalaw may pangutana nga ngano nga ang adlaw ipapahulay sa Biblia, sa nabasahan yun ako nga kaning Catholic version yun sa kaning dagko nga Biblia sa Biglot nga Bible, Bisaya English siya, ang English ibadbad sa Bisaya, ingon gyud siya dito, ang adlaw nga ipapahulay mao ang Sabado man gyud. Nasantuson ang Sabado nga adlaw kay mao may ginatuohan ni Ginoong Hesus sa una sa dili pa daw siya sa yuta. So ngano man nga na-change man nato sa padulong sa Sunday or sa food sa kanipong sa atong mga kapatiran nga mga Islam, ngano Friday man pod, di ba? Kung sa dating daan po, dating daan is every day, any day. So ngano ingon na man siya, dapat ang suno na to ang Ginoong Hesus Kristo kay mao man ang iyang buhat nga every seventh day of the week nag-rest gyud siya, kay mao man ang timaan gyud nato, sir, sa kaning world creation. Naa na si counting 1 2 3, gihimo niya ang tantanan in the seventh, in the 6 days na human niya ang tantanan awg sa ikapito ni pahulay siya. So kay Sabado mo gyud ang iyang gibutang dito. So mao na nga insecure lang pud ko ngano na yung nananatakan. Okay. So, ako ang tubag, sir, salamat sa imuhang nindot nga gitawag og pangutana. Nganong ang mga Katoliko Domingo, nga si Kristo Sabado man adlaw ipapahulay itong iyahang tawag ini gisudlan. Number one, si Ginoong Kristo dili member sa Seventh-day Adventist. Wala tay mabasa sa Biblia nga si Kristo member sa Seventh-day Adventist. I mean po sa Sir. I mean po, dili po siya Seventh-day Adventist. May name dun nga Seventh-day Adventist dati. Sir, excuse sir. Pagpatubag sa ako. Ang ako lagi klaro, sir, ba? Ako lagi klaro. Para at least tawag anong matumbok nato ang imuhang tawag ini rason. Kay ang imong question dapat sundon si Kristo. Ngano ang Katoliko, ngano ang Islam wa mamusunod kay Kristo? Man ako giklaro. So sa imuhang bakba karon bag-o lang ni gawas nga sa panahon Kristo walay Seventh-day Adventist. So therefore ang Seventh-day Adventist wa magsunod kay Kristo. Kay kana nga panahon wala pa may Seventh-day Adventist. Di ba? So kana nga punto, sir, mo na akong point eh. So kung pasabot ang pagsunod sa Seventh-day Adventist kanang gipasayon na kang Kristo nga gisunod na si Kristo, kanang ilang pagsunod dili aom sa pagsunod kang Kristo. Kay at that time wala pa'y Seventh-day Adventist. Kay ang Seventh-day Adventist migawas lang ni atong 1863 pinaagi sa upat ka mga Amerikano, Ellen G. White, James White, Joseph Bates, and Jane Andrews. So before 1863, wala pa'y Seventh-day Adventist. Ganon. Ganon si Kristo at lang ipapahulay sa baduman, maadto sa dito sinagoga. Nga naman, kaya ang iyang religion at that time, Judaism. Judah. Yeah, Judaism. Judaismo. So mga Jews sila, mga Jews. Tinuod ka na. Karon, kung imo yung sundon, ingon ka nga dapat sundon si Kristo, dapat wala ka nagpasakop sa Seventh-day Adventist. Dapat dito ka nagpasakop sa Judaism. Kung sundon si Kristo sa iyang panahon. Pero dili man ako'y pangunahuna sa mga Katoliko. Nga naman kaya si Kristo, yes, Tinuod nga nagpasakop sa Judaism, pero nagtukod sa new religion. Kanang ingon mo sa Biblia nga St. Matthew chapter 16 verse 18 na "My church", akong simbahan. Unsa man ang simbahan na? According sa kasaysayan, mao na ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Siyempre, ibag-o man sa pari. Sa laring ni Melchizedek, sumala pa sa Balang Kasulatan, kung ilisan ang pagkapari, ilisan sab ang balaod. So sa mga Hudyo, nagpabilin to, adlaw ipapahulay sila sa Sabado. Pag-abot sa mga Kristiyano, confirm na ang Kristo, St. Matthew chapter 28 verse 1, 9 and 16, adlaw Domingo gisimba si Kristo. Get, sir? Sir, Pwede mo pala pag-question. Yeah. Taga karon. Actually, duha ka point ang ako ang kuan si mo karon. So yun, mo na ang mga Katoliko, kay bag-o man ni religion, dili man siya sakop sa Judaismo, new religion man siya. So therefore, naa pod siya bag-ong adlaw sa iyang pagsimba nga wala masupak ang adlaw igpapahulay. Kay ang esensya magud sa adlaw igpapahulay, to worship God. Sa mga Hudyo, adlaw Sabado. Sa mga Kristiyano, adlaw Domingo. Kay kanang adlaw, actually kanang mga pagsimba kang Kristo, sir, adlaw Domingo, amo ra man ang giawat sa mga apostol. Mao akong gi-quote ang sitas. St. Matthew chapter 28 verse 1, 9 and 16. Amo ra nang giawat, wala na mo nag-imbento. Biblical na ang gisimba si Kristo adlaw Domingo. Karon, imo nga ganina, Kinsa man yung kwan, kinsa man yung apostles nga Sunday keeper? Kay si Jesus Christ Sabbath keeper man gud siya, sir. So ang iyang mga apostles, the 12 apostles niya, disciples, so Sabbath keeper din po. Ah, lagi, kung kana ang imo ang tawag ining pangrason, kung sundon gyud nimo na kanang naa sa imong panguna-una, dapat Judaism mo. Musunod sa Judaism, dili mo dapat 70 Adventist. So buot ipasabot, ang 70 Adventist fake na. Dili na may gisulat sa Biblia. Kaya wala ka may 70 Adventist at the time. So kung tinuod kini nagsunod mo sa mga apostol, nagsunod mo kang Ginoo sa Kristo, dapat wa mo nagpasakop sa sektang ito kung Amerikano. Dapat ito mo sa mga Hudyo. Number two. Number two, sir. Number two, ha? Na, number two. Sabbath keeper sila at the time tungod kay belong sila sa Judaism. Pero again, sumala sa kasaysayan, ba't na masibag ang religion? Mabata ako ang gi-quote, St. Matthew chapter 28 verse 1, 16 and verse 1, verse 9 and verse 16. Acts of the Apostles chapter 20 verse 7 and 1 Corinthians chapter 16 verse 1 to 2. Adlaw Domingo sila magsimba. Nga naman tungod kay sumala pa na sa Juan, gipadayag kapitulo 11 versikulo 10, kanang adlaw, adlaw mas Ginoo. Dili.